Ang tawanan! Ang tropang Uber Kwela. Umaaniba! More sa umaga. I want more sa umaga. My only radio. Up, show up. More sa umaga. I want more sa umaga. My only radio. Up. More sa umaga. More sa umaga! The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more! More sa umaga! More! Magandang morning! Alas 7:30 na sa oras, January 22, 2020. Padapli na! Ano yan na po ang inyong mga tres hilas di Garboso? Hilas na! Garboso pa! Padapli na! Oy, si Ali! Ano yan na ang hari sa mga hilas? Gamama lang agi! Ang Hilas King, ang Jericho Rosales, kolot-kolot nga na kandiis, Brother Bernie, bitok-bitok. Lahat sasabay hanggang mamatay. Rosta, dadali ko hanggang mamatay. Tina, Karamihan ka, human bagya mo ng imong kuya sa kahanginan. Ang pinakamainlaki mo diskarte sa mga babae. Ang pinakahinlog, agi. My name is Rico Suabe. Okay kayo. Ay, baby Ray. Kailangan ka na mo dire. Baby Ray. Kailangan ka na mo dire. Kay si Maria wala pa. Congratulations ka Maria. Grabe. Grand champion sa Himigandog. Wala ni siya. Dili ni katong Himigandog na ako. Kaning mo ni sa ABS-CBN Sa ABS na nationwide. O ni Winset Hakot. Sila doang mga igala. Sila mo rin nagsulatan, no? I-play na to na may Nato din, nato kanta din. diri. Tayo lang, B. Nato, murag na play to niya. Ano yung kanta yun? Tala? Dili. Dili. Para sa mga swimming, di ba? Maria. Himigandog. Kuhan. Sakit tayo lang to, baby? Kaya pala. Kaya pala, di malimutan. Mo ba na? Naraw Jonah, oh. Jonah ang ibotang dili version nilang kuhan. Nara, kaya pala. Pero kang Jonah na dili ni si Maria nagkanta ni. Kaya kung si Maria pa ni kanta, di ni makadaog. Ito po yung ginawa nila ni Winset Hakot o si Jonah ang nagkanta ni Maygala. Kuya? Oh, di ba? Oh, grabe. Wala pa. Oh, di ba? Nice, diba? Nice, Birthday kay Maygala, oh. Sabay-sabay po tayo, mga kaibigan. Naalala mo ba ba nung una tayong nagkita? Napahiya at nadapa sa iyong harapan. Inalay mo ang iyong kamay, isa kang ang maginoong tunay. Biglang tumigil ang mundo.
tenga naman magkatabi pa ng upuan. Kilig sa bawat isa dyan. Pagdaplis ng iyong kamay sa aking bisig, ibang nadarama. Hindi na ako makahinga pag tinatawag mo ako sa pangalan ko. Oh, nahihiyang umamin, natatakot sabihin ang aking lihim. Pilit pinipigil itong damdamin kong gigil na gigil. Pilitin man limutin, ayoko nang isipin. O aking bituin, ang puso kong ito'y bitin na bitin. Sasabihin na sana tunay na nadarama, ngunit ikaw ay nakita may kahalikang iba. Natulala ako, kayo pala ng pare mo. Nahihiya kang umamin, natatakot kang sabihin ang iyong lihim. Pilit pinipigil ang damdamin mong gigil na gigil. Kaya pala di maamin-amin, kaya pala ayaw mo sa'kin. O aking bituin, mananatili kang bituin kahit hirap pabutin. Aking bituin, ang puso kong ito'y bitin na bitin. Ayun! Nasa ibet nga lalaki, ang problema di ay sila din ni pari. Sa lalaki din nakagusto may ga. Nakagusto siya itong lalaki kay Gaji, may mo porma, ana. Tapos, ang ka-gymmate talaga. Atong i-download itong mga itong ilan. Di ka na ni Jonas. Kang kuan gyud kang Winset o kang Maria tong i-play rin. In fairness, congratulations sa ila mga igala. Grabe, no? Ano bahin ang nagimo sa VTR ito? Na, bro. Pero mag-editor ba ko ito? Grabe. Ito katong Juan, ganong supporting actor. What? Anyway, 7:37 kasama mo natin. Walang iba. Maputi. At namumula-mula ang lips at pisngi. Baby, Rai. Good morning. Yan na. Okay tayo. Good morning, Rai. Good morning. Oh. Busog ba ka karon? Ah? Busog ba ka? Wait lang. Di ka ba nag-breakfast? Hindi pa. Usually ba di ka ga-breakfast o timing Dili, lang ka Jude. Biscuit lang or bibingka ni Lito. Ni bibingka ni Lito. Dala ni Lito. Di galuto si Mami Mills. Sometimes, balon na lang dahil. Balo na lang. Siyempre, brother, di ka na naman. Kasi yan sikreto niya, diba, brother? Maintain ang waistline. Di ba? Choosy ba daw ka kung na yung magkipag-friend request sa'yo mo, ha? Depende sa profile pic. Nakaana ang profile pic o nakaana. Kapag na akong di ka niya i-accept. Di man. Wow. Duga na di siya gapaminaw. Wow. Single ba ni? Pagtanaw na ako 2018, pamanid niya siya nagkuhan. Wow! Di ka Nawas nab gire ka mo di ay. Garbuso gyapon. Mo di ay. Kay kwan gay ka 2018 pa di ka ga. Nawaya pa ni mo nakita. Pinili na sa profile. Ako sa inyo para mapansin mo dito. Alis di siya nag-Koreano inyong profile pic para pag ayan na mo ibalik sa mga original pag napansin na ka.
ka ng kimchi. Or mag-PM mo, tapos magkuhan mo greeting ng Korean greetings. Eh? Ha? Tama. Annyeong. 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 Ana, para mapansin mo din. Paano? Iba ka rin yung sa original din yun. Pang ano lang ba? Pampagulat lang ba? Pampa-curious. Oh, ha? Char. Kaya kung yung naong angkol, wala. Ay, today di ay January 22, brother. Naalala ko. Morning adlaw nga gisugot ko ni Lingling, akong wife ko. Wow. Wow. January 22, 2000. Ay, Tagal na, no? Sabihin to say, 20 years na pala siyang nag-antos, mga gala. Basta kasama kita. Nag-gasol, kaya daan naman ko niya crush. Wow! Nadunggan na siya. Sorry. Be, happy 20th. So, nag-uya minilingling karong adlaw last 2000. Grabe, no? Grabe, eh. 20 years nag-antos akong asawa sa kuha. In between, ana, di kay hinlo pagkatrabaho. Tama na! Di kay hinlo. Mori ko ba nga hinlo kayo? Kung ako di kay ko hinlo, mas kalat kang Joe. Tama na! Mas kayo. Muna nga... Mora to. muna to. So, bye. Kung ano mo, natin programa ng mga puro mga bana ba. Kaya na daw, di na mo rate. Ang galing! Mino my hair, mino anak heda, nansit. Bulabugo man na to. So, mora to siya mga igala. Okay, bye. Ba? May pasyo ka, Samson. Muli na! Bye. Anyway, mga Amelia, happy birthday kang engineer John Michael Batilo. Uy! Belated. Tuti. Na ko i-upload bago lang nga video sa akong pagpa-birthday sa ila, ha? Og, in fairness, brother, ang ilang balay, doon rin sa Silver Estates. Wow. Padir lang yun. Wow. Coral. Sila, ilan ang balay na tayo? Nasa Silver Estates lang yan. Padir lang ang pagitan. Nasa ipa-BH. Na? Nada. Timing lang, mahaw. Yes. Timing na ipa-BH na. Agoy. Salamat din, brother. Ngingon ko sa iya nga, di Ay ko kabala kapas. kagi, sumangil na ko nga sa para sa iro. Ay. Sa iro, bar, dito sa mo sa station na mo, balikan mo kay iro dito. Choosing iro. Oh, na isa ka iro, dalaga. Ay, Uban ako sa iro. opisina, perminte. Run this mother, you say. So, okay na, brother. Nadiri, brother. Brother, balikan nila ko tong salad na bilin. Run this mother. Happy birthday, brother. Tanan mga Batilo family diya sa may Alai. Hello. Brother, na-upload na ako ang pagpapamerday na ko, brother. Nagpaulay ko, brother, og abot, brother, jay. Ako sang gisiguro ba nga gamay lay tao, kaya di ko gananan dagang tao gusto sa mamerday ko. Bro, pinasa ko, di ko gananan bagay. Kani magong sensitive skin, kung masangiran sa mga bisita, mag-rashes na yun. Wow. Wow! Mag-allergies. Ano nang di ko ganahan, no? Naka-upload na sa Bitok-Bitok University ang akong pagpa-birthday kang Engineer John Michael Batilo. Ay, ang bilis. Yan. Pasensya na ha sa mga bisita daw. Pasensya kayo, lang kayo nag-mingle sa inyo, kaya di ko ganahan mag-storya. Unsa galing ko masagayan? Magka-rashes. Correct. Sensitive niya akong skin. Kana magdut-dut bitaw sa kanan, masangiran lang siya, brad. Magpula-pula dayan. Ala. Muna di ko ganahan ng kuhan yun. Dagang kita. May bastos. May bastos. Ay, bitaw, ilode ko sa yung mga kauban sa sipal ko nga na-meet na ko kagahapon. Kung gwapo ko sa personal, pakikalat na lang sa inyong office. Pero kung pangit ko, hilom na lang gud tagon. Wala man sila ray-ray.
Nananaw mi diri kay Jane. Ay, tama. Nag-cheer, Tama. nag-cheer. Grabe mong Nag-cheer. cheer. Ano ba daw mi? Sa inyo mo daw to. Para lagi sa mong tulong nga single Gidedicate daw. yun. Dedicate para sa ilon to. Sumuda ito nga, ang inyong class din nabayot, mo lugod. Tama na! Ay, bastos. 7:44, ito na ba ating letter for today? Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong bumangagiahak upaya kinindughan ko aron dili ako maskamag unsa may hinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Dear M.O. Kanimo, Brother Bern, Rico Suave, and to you, beautiful baby Rai Rai. MOR, itago na lang ko ninyo sa pangalang si Jessa. MOR, ever since kung unsay mando sa akong mga ginikanan, ginasunod yun na ako sila. Bosa pa yun sa akong ginikanan nga di pala maguyab-uyab sa high school o sa college, wala gi ko nang uyab, MOR. Wow. Gipungan lang yun ako kong gibati. Naiuban ng uyab, nindotan na, gwapo, pero tungod lagi kay di ko gusto mo supak sa akong ginikanan. Sayang akong gibuyan, wala ko silang gisugo. MOR, nakagraduate ko sa college. Og nalipay ang akong ginikanan. Kaya hinahinay na ako nakabot ang akong mga damgo. Busa MOR, nakauna-una ako nga siyempre graduate naman ko. Siguro, it's about time siguro nga manguyab na ko. Pero medyo kabado ko, MOR. Mo nang nakadesisyon ko sa akong kaugalingon nga mananghid og tarong sa akong amahan. Nga ako mudawat na og mga suitors. Dagan man sa gugoy mga silingan diri nga dugay ra po nang hinam-hinam sa ko. Nang hinam-hinam o nang hilam-hilam. O diri nagsugo ng akong gugmangi.
bugno naman imong kape. Ay, sorry na. Wa makanagsaba. Nga na naman day na day. Ganun na dira. Okay. Gigutom ko day. Ay, wala lang. Yun lang ko gigutom ko. Pero di ko Ow. gusto mo kaon. Siyempre, gusto. So, kara, inita lang tong sabaw na day. O, kajot lang ha. Kato pa man ng December. Ay, magay na ba? Ay, mo ba? Dahil, bago na day na Bago day. na na, oy. Mo ba? Kanabi. Sus, kalamian na. Pero, pa, Ah, di ba, kadumdum ka, katong elementary, high school, o college. Di ba, ingon ka, di ko maguyab-uyab. Siyempre, basta pa man ka, di ko gusto mag-uyab-uyab. Kay, naku nakita na uyab-uyab na, nawa, nakatiwa sa pag-eskwela. Uli na nawa karon din na ka-eskwela kag tarong, di ba? May galing kay katong na isa ng uyab ni mo, wag yun makita iyang patayang lawas. Hindi doon kibutangan ako tog bato na lunod slalom. Pero, karon na naman ko'y trabaho, pwede na lugar. Angon siya. Mudawat ko kuan, mga sutor. On siya? Mga gapanguyab ba? Sa asa? Pwede na. Sa? Gapanguyab sa kuha. Saon siya? Saon siya, day? O sige, gawas ng sweatless, day. Ano ba yun? 538. 538 ba? Sabay hearing ron nagyata sa amigo nga 95 trim to. 093 na wag hindi ko natarget pa ita niya. Paon sa man pa. Ay siya kay mong gisorte. Pwede na ba ako maguyab-uyab? Saon sa? Naoy. Buti ka na ganyan sukar ng kape. Si Pulihin, gusto ka itong wala. Katong steak na akong gusto. Di ko gananan ng nai sugar. Kapalabi ka sa ko ang taas na tag-sugar. Basig di na ni mo bayang maghilo ng perlas ng silanganan. Gananin kape. Alis din ni Pulihin, di katong steak lang, be. Lagi. Pulihi. Di ko Kumbaga sa gananan. lagi ko. O sa din na pala kay pangutana. Pwede na gani. O siya pangutana. Maguyab-uyab ko. Mo na pangutana. Ano ba? Ay. O siya pangutana ni mo. Pwede na ba ako maguyab-uyab? Sa Sunto usa. na akong gapanguyab. Sasa. Sa kuha. Bata man ka siguro day. Ha? Wala yung nagkatrabaho na manggod ko. Pwede na manggod. Muna Sige niya na. kung ikadlokan lagi nga moabot yun siya nga punto ba? Wala ba yung ko nagyabuyab sa una? Gituman ba yung taka? Mahadlok, mangguguda nga basingon niya. Manguyab-uyab ka, kalit na ka magminyo na. Dili Dinaling ka muhatag sa bahin sa imong sweldo. Huwag kisa lang may magpalit din sa akong mga grocery. Dili kisa lang may Sa imo maghatag ra sa manggod ko? Ako na sa tanang island sa taguyab-uyab kay basingon niya nga wapata ka bawi. Wala pa. Timplahan mo yun. Sa bagay, ako namang gininggaandam na mabot ginini siya nga panahon nga na madalaga na ka. Day, ani lang nga tong sabon. Sige mo, sugot na ko nga na manguyab ni mo. Yes! Pero siguro doa siya nga kanang mga kapanguyab ni mo, bisita good deals Ay, bahay. of course. Para Nandun pa na makilatis ako. na to kay na, dahil lisod kay karon. Naiubang karon nga, buot ang kay naong, pero manyakis di ay. Napuyuban nga manyakis og naong, pero buotan. Napuyuban nga manyakis og naong, na manyakis ka di ay. Kay mga bantayon ng mga laki. Naiuban nga, buotan og naong, pero bayot. Sige, masugot ko, pero ipabisita, there is by. Sige ha, ako ipatest. Dagan din ang uyab ni Moron. Dagan, uy. Di lang na ako madala diri. Kato lang gid si Mitoy, ay gid to ipapanguyab diri. Uy, di ko ato Ito niya. record ng bata. Ito record. Uy, palahubog to. Basta, sige. Basta ayos sa sugta diri, so basig mo bika po dayong ka. Dili, uy. Ipaila-ila din ipaanhi diri is Of by. course. Bantay lang yun, ha? Sige. Sige, yung kape.
Kasiksi ba ni mo, day? Ha? Bago maguning palit. Naramtas ba ay ganun? Kasiksi ba ni mo, da? Bago maguning palit, ukay-ukay. Naligo ka man. Ano mo magkagwapa ba ni mo siya naa? Ay na. Gusto Unsa ko may fresh naa? per me. Ano siya naaday ka ron? Namang tay bisita. Uy. Tino, yun dito yung mong gisulti nga na yung Tinuod mamisita. mang good prepared na gani kay ko. Bantog ra nga, por lang kay imong ladadaki siya na nadas ubos. Dada Ato sa itong to, naugo na to, be. Itong mga crickets na masurusbay. Good evening, sir. Uy, unsa man ni mamaligya ay nigtambal. Dili. Kalong slip pa man. Bisita. Iyan ang autos gawas. Oo. Uy, maayo kul ba kay porma o. Nakaniktay pa. Mayong gabi, day. May gabi, sir. Ay, siya pangalan mo, day. Ako day si... Singalan na diya. Eric. Gibero. Si Eric Gibero. Eric, Ginog. Di magud to. Ay, likod, day. Dito sa Eric. Salamat, sir. Day nga nang formal man kay ka, day. Imo ng autos gawas, day. Yes, sir. Nana Ano naman pa? kuno siya manamit. Actually, sa ako ng bodyguard, ang kanaging sa... Wow. Anak ni politiko siguro. Wagi ka na sa'yo, sir. Ano pa? Anak, gid. Na ba? Ay, maayo, day. By the way, sir, nagdala ko ka ng paborito, nadunggan ako, paborito daw ni mo ni. Ay, siya. Iyatag sa na Paksyo. Paksiw? Sa birthday pa rin sa mong kailaban na si Ay, pa, Engineer susunod Batila. ka. Nagdala pa man ka doon. Nga, daddy. Uy. Napay salad. Ako pang ipapas sa salad. Wow, salad. Ako na salad din. Okay, salad. Napagihumba. Ay, mayo. Sige, di. Iplasa sa nito tayo kada. Iplasa ako dito. na, ani, Ibalin sa laing yahong. Balik na akong Tupperware. Okay na. Lingko sa da, Eric. Salamat. Di na ko magpalangay-langay pag storya, doy. Manguyab ka sa akong anak, doy. Yes, sir. Kung muukay lang ta ka, sir. Mao ba? Ako ging ihatag ang tanan. Ay, mao ba? Tanan, gid, sir. Para magmalipayo ng imong anak. Nanakay dako kag sweldo, doy. Ay, ako gasweldo. Ikaw gasweldo sa Ako imong may gasweldo sa mga tao. Mao ba? O, grabe kay ba? O siya, may nagananin mo na akong anak doy nga dako man nagpaa. Sir, Drama. Man. Kailan makani kong na. actually, sir, sukat pagid sa una. Naibog nagiging ko si mong anak. Ha? Sa una pa? Okay ka. Sa una pa, sir. Pero gipagbawalan ko man na siya maguyab-uyab. Mula gito, sir. Munang nisunod gid ko sa imong balaod. Ngingon siya nga basin sa after makauman sa eskwela. Niya tuod man, nagkita mi. Gusto nung tagyan ako siya hayro nung sir nga akong sekretary. Pero siya nga, ayaw lang sa daw kay bago pa siya nadawat sa iyang gitrabahoan karon. Ay, mao ba? Munang... Pero pag ka doy nga, siya ginakong favorite daughter doy. Mau ba, sir? Oh, kay wampog ko'y laing Wala anak. mo gusto. Ali akong gingon. Bantog ra. Kabalo ka di, ako gining siya. Gabi bata pa ni siya, nilulusyonan, ginakon niyang panitan eh. O wala gyud makadapo bisag gamay ana. Ako kining gialagaan, nag-istikto ko niya doy kay gusto na ako makabot ang iyang mga damgo. Kay in kaso di magin makabot yung mga damgo mo kabot sa laing damgo. Kung ako magaling ang iyang pilion, Uy, ako Maya. magaling ang iyang madayunan, di gid siya makakaon og ginamo, sir. Mao ba? Wow. Uy, gaman nindot. Maayo kay di gid kay. Sumo na kay sige mig ginamos. Kung di mahurot ang bulad. Sir, dili siya gara. Kunin mo doy. Ako'y bala, sir. Ako'y bala kung siyang gusto nga kanon. Sa tinudanan doy, bisan lag ka ng sutokilan doy. Sutokil. Sutokil. Subato lakilaw. O sa'yo gusto niyo mo, sir. Wow. Okay, naanad naman gun mi nga ang amo dili sutokil, giposil. Unsa nang gipusil, sir? Ginamos, giposaan sa sili. So, day, kung nindot yun mong intensyon niya, day. Sir, wala problema, sir. Ay, maayo. Akong buhato na tanan. Barang nakita na ko nga marang mas ganang ko ni mo kay Formalon ka. Okay ba siya pa? O, marag okay. Okay kayo. Okay kayo pa? kayo. Ala, di ka uno na to timong gibit-bit, day. Paksiw. Oo, nainit na ni Paksiw.
nakalakaw na siya. Mayo day, no? Okay, ito, ganahan sa komedyo. Di ba? Gwapo kayo. Ayo! Ay, saan? Okay, isang na nag-ayon Isang ni Bali. mapaday. Sige, nung ko bahog. Ano, narubatay bahog. Jessa! Ay, Jeff. Ay, Jessa! Ay! Ka. Tay! Mayong gabi mo na, Tay! Ay, nag-usap mo Pa, si Jeff pa. Nag-usap mo. Kailan mo ko ang dawan na? Di ba di mo na speakers barangay na siya? Kanaway trabaho, sige lang basketball. Nagbubugoy mo ng batanan eh. Tay, mga gabi na, Tay! Ay, siya may nakamas gabi do. Ano mo gabi do? Misita ko sa mga anak, Tay. Lah. Sino misita? Ha? Mayab ni mo ni? So, gapapansin, ramagin na siya. Tay. Ay, Tay! Gusto ka ganang manok? Nay akong sunoy dre. Wow. Ay, dyan lang mo ba? Kabalo po ni siya nga ganang kong manok ko. Kabalo ko nga ganang samok pang sabong ba? O ano yun? May hindi ka na naiwing bandaan. Kulbang mga lahi. Ang champion ni sa derby ang lahi. Ay, mo ba? Ay, dayon dong. Ay, dayon kayo mabasa ka dong. Itong nor ba kayo? Dayon. Ana. Tapos na ako nagbaog tayo. Wapo ka na tayo. Tayo mga sunod domingo na ipiesta dos pikas. Derby tao ba nanta ka? Ay, mo pa? May gikan ni doon. May na. Tapaliwati gina kay grabe na derby ana kulba na. Mga lahi na sa mga gibuhi ni Eugene Sparsky. Hey, sige na. Ako ni Burton time, min kita kong tangkal, wa nang gamit-gamit, yan na ako ni mo. Lingkod yan, tagay juice, tagay juice. Jeff. Tubig na lang. Grape juice. Ha? Grape juice? Ang tang juice, kikas grape po. Okay kayo. Ay, Jessa. No, singot lagi kay ka. Kaya may nagbasketball na. Gusto ka manggula mo t-shirt dire ni Papa? Eh, niapit lang ko kay... Para, di ba ni ko sa mo nga... Mudiskarte ko sa mo nga... Seryoso ko sa mo. Oh, di nitong ako din eh. Show iba. Ulibagi ka nga... Kaming mga bugoy-bugoy. Ingani lang mi. Pero kung maghigog mami... Tinud anay. Karon kita yung minaw karong ano man. Tanawa ang stars o ang moon. Tanawa. Dikit. Dag-o Nay kasabihan. Basta gali dikit na ang moon ug ang stars. Pag manguyab ka, automatic. Pre, satellite man daw na, pre. Ha? Atik-ate. Uy, pasensya na ka. Wako'y dala ka ron, ha? Ha? Okay ramang good. Pero ugmara ko mo balik. Balik pa ka, ugma? Minsan siya dadon, manok masad. Dili, kabalo ko. Gimingaw na kayo sakay Kabaw, no? Dalo na ko to kung kuhan, Kabaw. Uy, dugay na magudto bata pa. Oo, galing. Dalong ko tong Kabaw. Mag-joyride ta. Mag-joyride Maulo ta. na ko anong sakay, uy. Sis. Walay kabayo. Bara man sa tagdili, kababata sa una, eh. Uy, gimingaw sad ko ana, no? Oh, di ba? So, unsa man, ugma, buntag sa'yo. O, sige. Tapos magkuhan na din ta, pag magbalon na din ta, bulad, itlog, ano ba? Lagi mingaw, gikuan na nato ba? Oo, maugaling. Di ba? Samahan. Makamiss kayo. So, ugma sa buntag. Sige, ha? Larga. Mura ko dadon. Mauray dala. Ay, okay kay ning manukan ni, oh. Wapo kayo ni nga, Fred, Diba, na diba? magderby rami ani, magderby mi ani susiman, ha? Day. Mas raman, day. Grabe, day. Gwapa, giday ka, day, no? Eh, mga lalaki, Of day, course. sa imo, magiging. Liwat sa imo. Pertigi kay. Ano niya, day? Pero, day, dilin sa ingon nga mag-apil-apil ko, day, ha? Pero Zaman. mag-apil-apil ko, day. Sa duha, day, barang nindot yun tong si Eric, day. Barang na trabaho, barang kayag imong future okay ato ba? raman siya. Tapos,
formal, tapos naisakyanan pag day, di na magpita-pita atong tiil day. Mas nindot to day. Kato si Jeff, do, Si Jeff, ganahan ko kagitagaan mo ko niya o kanang manok. Pero, ilado man na sa diyawa, magkay kaugmaon tong laki. Ha? Kira magud si Jeff. Sabi, nagka-okay ito nga. Pero man to Lingaw bugal-bugal. magud siya kauban. Mas nindot to si Eric, kaya dakog sweldo. Ay, si Eric, uy. Gakawatan gamig topic, puro rakuan, business. Mas nindot nun na. Na, uy, di din kasi natin ato, formal ra kaayo. Sabi mong gusto di ay. Gusto ko nang lingaw kauban. Ano naman guni, pang minyo naman guni. So dapat ka nang bana nga, seryoso sa kinabuhi. Mo na mas Na, nindot. isa ka oras, hilom kay midua kay, sige ra siya kuan, business. Rin nakasabot. Dapat ka di magtuon ka para makasabot ka. Na, uy, boring kay Kadyo lang. Para mag-antuno sa imo, para magdito ka ganahan kang jeep hinoon. Di man nalingaw, magkuko ganina, nagsakay may kabaw na. Ginoo niya. Para na, kung si jeep ka di gyapon ka maka-explore. Para magud si Jeff. Na, day. Mas lingaw mo siya Day, kauban. kabalogi ko sa imo, day, nga di magi ka musupag na ako ni Sokad, buotan makambataan na. Karon pa lang mayon ko sa imo, Ha? Si inahinay na nag-dispatch si Jeep. Ha? Si Eric may nindot. Salig sa ko, kay hayag ang kaugmaon ni mo, na. Promise. Na, uy. Promise. Kira ka diri? Napansin ako ba imong cellphone? Luoy naman kayo na. Gusto nga, Elisa na to na. Naibago karon. Dagan kay kukuan ani memories ani nga cellphone. Di, ato lang i-transfer mga memories sana. Palita ka tong pinakabago, katong 54 kabukang kamera. Ay, inom sa jag kuan na gripo. Ay, gripo. Kanang grip juice. Unsa na nga juice? Asa man ka? Unsa na nga juice ang grape juice? Gripo. Asa man ka? Mo ato sa og covered ko. Ay! Ay! Nabaw ka na naman Lakaw to. sa ko. Oh, mana imong pang Naugi sa sugo. dito, tanawa sa dito. Ay, doy. Ay, sir. Ay, kumusta? May gabi. Grabe, formalan ni mo. Sa gikan pa ka nagbiyahe? Lagi, sir. Bilibi ko sa imo bagay. May galin na imong auto di gasang niya diri sa mo mga kayutaan na pital ba kayo? Dili siya musangyad kay ako na lang ipasakwat sa mga bodyguard. Ha? Para sa ila kay para. Mo ginay biliban ako nimo. Day. Paano naman? Sir. Okay ra po natawagon ko nimo papa. Okay ra po. Na day sobre dara. Ana sa ilo. Nagpalit na po ko ng kanang parmasya sa nga tubangan. Pwede na ni magkuhanan sa maintenance na. Parmasya. Doon lang ka na. Unsay mo kailangan. Muna pwede ka magkasakitan doon karon. Day. Di magkakailangan doy nga magpalami sa ako doy kaysa ako pa lang pasado naman ka. Oh. Mo ba? Bagal mo tan ako nimo. Unsa man? Sugto na kasang anak kan uyab na mo sa man. Lagi akong problema lagi. Uy, mura nikalit naman day ang imong tono, mura mag-uol kayo. Ganun day. Wa pa gagisugos sa akong anak. Medyo malabo pa man. Kaya murag... Nabay, lain ka panguyaban niya, sir? Hay na isa pero hapti klaro kay kwam doon. Sige lang, nabrag tambay da speakers kwan. Bugoy, wakoy, ginang ko na. Wapalay ka niya gisugod day. Ginang ko naman danas, Gisa, nga ikaw na pilion. Kaya mas hayag-hayag man imong kamukaw-maon. Kanong isa dito nga mura man tong way klaro na murag way siguro. Ay kabala ka doy. Di nakakailangan magbalakas na ako. Kaya para sa ako, ikaw gid akong piliyon. Sir, kana bitong isa ka sakyanan ni mo makita. Asa. Kana. Pag mag-uyab ni, imo na na. Uy, pagsiya. Imo na na. Ay, pagkon. Pero wa pa na iligid
Ayan na bang ligid pag na... Pero sa mga installment din. Ay kabalaka doy. Sa ako pa. Ay kabalaka. Kasaban ko na. Ignon ko na. Sir, Ignon ko na nga. Ikaw nag-yangsyon. pwede mo na ako mabalaan ngalan ng gapanguyab? Kay ako tayo palutaw sa ba? Jeep. Masyado jeep. Doy pangalan. Ay kabalaka doy. Layo na ito siya mo. Why match? Amo ba? Why match? Ito siya. Karaon tambay. Why nung dan. Layo Salamat. na kasi mo. Para sa imo na nag-long sleeve na. Ay kabalaka. Sa imo lagi na mo padulong akong anak. Promise. Sa imo lagi. Yes na? Oo. Yeah! Dugay naman ko nakakrush sa imo. Ako ba lagi? Ha! Sukad at pagkabata, ikaw rin akong crush per me. Wow! Yeah! Oh, sorry. Sumukay ka. May na yung magsininggita ta diri sa mga kasagingan nga way makadungog ba? Uy, pero... Ay, si Piro-Piro diya. Ang Sa ngalan problema niya. Baby, mo- holding sa tabi. Sumukay ka. Dangop. Uy, pero at least worth ako paghulat ha. Uy, in fairness ha. O bagi ko nang uyabong lain. In Lagi fairness, ka ikaw na bala, bigyan akong magod crush ko. ba? Kana ko mga pag-basketball. Tuy-tuy man ako na nga. Pakipot sa imo ha. Ako Oh. gani, sira ko gaili sa imo dito. Yes. Ang problema... Uyab na Milord! Thank you! Uy, paminaw ka. Sa kayo problema? Paminaw sa ba? Kuan man good. Kana, nega panguyab sa ako ba? Lain. Ha? Kadumdum ka ni Eric. Oh, yeah. Itong ni sakyanan bitaw. Hmm. Kaso, dito man si Papa Butar. Kibali na siya. Sunay nang uyab sa imo lain nun? Kwartaan. Kwarta, yutaan mangyapon mi. Problema. Kaso nga naman may mga kalubihan. Kung yuta la istoryano, pati sa kong kuko, dagang kay yuta. Pati kaning nasa kong liog, ay yuta pa istoryahan. Dagang may kalubihan. Gusto kang kabaw? Dagan sa ko'y service na, dagan kayo kabaw. Baka, sa mong gusto. Ambot ni Papa. Gusto siya mga buildings iyang gusto. Teka bala, Mga katangan ako car. nagsunoy imong papapang kwan. Katong mga champion sa kwan. Kanang mga kwan, Grand Slam champion sa mga kwan. Ha? Sa mga sabong. Ay? Magkabalo ko siyang papaganahan man na siya. Ambot lang eh. Di, inunin mo siya. Inunin mo sa tiri mo papa nga di ka ganahan. Inunin mo nga ako. Ganon. Inulan mo. Surti lang sila sa tinood. Kaysa magsikri. So siya pasabot mo sikrito sa lugar na yung relasyon. Oo. Na, sama niyo ay. Okay. Dabi ka no sama ni mo sultihan sila. Pag muundang na si Eric sa kuha. Pag di na siya ganahan. Di mo siyang ibasted. Basted mo siya. Di sad ko ibutan na kay si Eric. Uy. Sama ni. Nasakitan siya na. Kailangan niya may bawa ng kamatuuran nga. Naying anak. Dili, ipapil lang sana ako nga. Di ko ganan sa iya. Si. Ha? 1 month. 1 month? Dapat after 1 month, masultian na sila ha. Huwag lang kuha ng 1 month ha. Sige. Ha, igna nga kuhan. Dapat imugin sila sultian. Ilisod sa kining uyab tuod ta, pero tago-tago, kalain. Permite mo sa mag-uban. Sa bagay. Ikabala ka ning kasagingan, namuha man ni. Nata sa kasa. Dabi. Uyab naman ta. Huh? Nakoy banig dala dayo. Ay kabala ka na, kana nga banig na foam gamay pa di kayo magsakit atong tuhod. Sumulakra lang ang grano sa tuhod, pero kira na. Bisa pag musinggit ka diri, di madunggan, mga saging Sumaka, uy. Uy, may kanding. Uy, walay bangs. Ate! Adya lang. Tiyaman. Huh? Kaysa lang. Ay, wow. Kaysa naman. Uy, gusto siya magpalakag-lakag, oh. Lakagon, B.
pero Ano naman? Wala saon man wala, eh. wala problema na nasagalan ko nimo o ay problema kanang Dili, sapatos. manggod. Unsa man day? Nalang ko iingon ba? Kanang saon man yun eh. Butan man ka, gwapo. Oo. Nanasumutanan, pero Mo galing. kanang namang ko'y nagustuhan lain. Ha? Nako'y nagustuhan lain. Di busted ko nimo? Murag ana. Di busted ko nimo. Kani nga porma busted ko nimo. Di malawat. Wala ka kaangay nga. Gwapo man ka, oo. Bro, tag-backup dancer ni Ray Ray sa atong video ka. Ganina. Ha? Sorry. Kani nga na oh. Lahi ramang good to siya. Ay, wait. Don't tell me dito ka sa katong tambay ka na in love. Oh my God. Gapakilig siya sa ako. Di siya bore. Ay, Ha? jukiron siya. So wala ka, di ka gusto future? Gusto. Di ka gusto katong napulo ka pertahan nga limusin? Gusto. Oh. Pero wala gid ko yung feeling sa imo. Bisa unsang pagbali-bali. Oh. Ay, bala ka na. Pwede rin ako na unsay may gusto nimo? Gusto ka chocolate? Dili. Unsay may gusto din nimo? Sumuno kay mong chocolate. Tablihan na sa... Unsay may gusto din eh? Siya. Sa tinas kita itong kingat to. Ba't to na nga naghagulhol to sa Eric dito? Som kay ka pa. Nasa pagkabutang nga napili man. Ay ko inak si Jeff ang imong gipili. Si Jeff mong gunang gusto. Unsa? Nakautot siya. Saan na pa? Nadagalan ako kapayas. Pasaylo ah. Asa man yung mag-ibot? Day bright man ka, day? Si Jeff. Salutatorian. Magna cum laude. Pagabot sa gugma, gipili ni mo si Jeff. Gibuat ba yun nakutanan para kay Jeff? Si Eric may makahatag ka mo kahayag. Dili mo kumalipayon sa Kay iya. taga si Palco siya. Ay, malibre pa yung kurinte. Engineer John Michael Batilo nga libre yung kurinte kay taga si Palco. Sari ka po? Wala mo ko'y kalipay sa iya pa. Wala kay kalipay nga namas nindo to. Kaya na yung auto nila magpita-pita itong tiil. Oh no! Kabalo ko nga gugmaan ka pero gamitay mong utap. Grabe sud ka pa, uy. Gwapo man to, formal pa kaya. Unsa? Nisugod ka to ni Jim na parehara ka puntag barangay na rin. No, okay. Inalagay punta sigsad-sad rin. Pero naman, taan nagto. Di na ko sigurang sigsad-sad. Budot sa ginapay. Bilad ka ayo. Dito sa syudad. Pa. Tawagin dito. Kinsa? Sa duwa? Kinsa pa? Tawagin si Eric. Si Eric Gimero. Adi mo na mo? Tawagin si Eric dito. Ipani din eh. Bawi atin mong sorti. Dili ko. Bawi atin yung isorte, Barbina. Dili ko. Sila budot. MR. Gipatawagin na mo balik si Eric na ngay ko pasahilo. O MR, nag-away taon mi ni Jeff. Di man ginako yun masupak akong ginikanan, oy. Ever since. So, naitabo karon MR. Gipalabas na ako nga nakipagbulag ko ka Jeff. Tagadawat gyapon ko sa pagpanguyab ni Eric. Huwag gyapon ako sa kasugot. Pero dili ni mo akong kalipay. No eh? MR, please. Sulti ko sa akong angayng buhaton. And so much more. So
umaga. More. More. Nagbabalik po ang mga hilas. Ang 3 hilas di Garboso. Pero -1. -1. Kauban ng Hilas King, Brother Bernie Bidok-Bidok. And ang pinakaswabe, Rico Suabe. 4 na mga igala. Oy, nakikinig pala sa atin ang mga taga-Gardenia. Sabi na sa mga guwapa. Mga sexy. Uy, nakita ni mo? Kita na ako. Si Miss Anna May Bulagaw at saka si Miss Michelle Parlocha. Mga walay uyab. Pangalan pa lang, ulam na! Run this mother, you say. Walay uyab pero na ay kahag sa profile pic. Ay, hello, sarang sa yung pagganang ko. Brad, na ko'y ganan sa Gardenia, Brad, ganang basa nilang pan, Brad. Ano ba? Itong basa bito nilang, kon? Lahi. Wheat ba? Itong wheat. Wheat ito? O saan yung masama ng wheat? High fiber. Kung mo nang para sa ako, ayaw ko nang kon. Mo nang gusto high fiber para healthy. Ang ganaan sila kay katungguan, ano mga nay flavors ba? What? Apin ako sila Ma'am Anay mong ganahan. Salamat sa iyong pagpaminaw, ma'am. Thank you po. Mga taga-Gardenia. Itong mga kapamilya diha. Alas 8:56 na. Balikan natin lang ang story. Sino nga yung letter sender natin? Na. Si Jessa. Si Jessa, ang babaeng NBSB. Kasi parehan sa mga taga-Gardenia po. Mga buutan. Buutan. Uy, nito nga lagi kagalit, Joe. Kasi parehan sa mga taga-Gardenia, buutan. Dili mo supak sa ginikanan. Ingana ba mo, ma'am? Di ba mo supak sa mga ginikanan, ma'am? Kamo ba, ma'am, gingnan po mo, ma'am, nga ka ng dapat dili maguyab-uyab ba? Focus sa studies. Gyanaan. Eskwela lang sana. Before gyana, di ba? Tanan mo siguro babae ba na naon? In fairness ka, Jessa, Brad, high school, college, wala gisa nang uyab. Wala po siya gisugot. Wala gisa gisugot. Bisag na siya giganahan. Wala gigidi siya gusto mo supak siyang amahan. Nga hilig og derby. Grabe. Giganahan na tong sunoy nga naay wing, Kaya nag-alaga si Eugene Sparsky. Fighter kayo, champion. Champion kayo. Karon, siyempre, kali na nakatrabaho na. Di daganin, okay na, ni okay ng papa nga na yung manguyab. Agay, di na dahil ang problema. Ang lalaki nga isa, formalon. Ang isa sa gapanguyab. Ang isa, medyo bugoy-bugoy. Yun, Siyempre, gwapong formalon kay murag sales agent. Lastar kayo. Nakalong sleep perminti na isuldo, murag ang kahayag na agyod mga igala. Kulang na lang Biblia. Ang problema ng isa nga manguyab ay murag bugoy-bugoy ang style. Taparera sila barangay, ilado nga murag bugoy-bugoy. Tambay. Ang problema ni Jessa, computer like istoryahan, medyo mas plaster-plaster gito si Eric. Kaya medyo, plastan tabaw. Ang problema karon, Brad, ang happiness naman po na, Brad. Iyo, no? Mas malingaw man sa ni Jeff kay Jokiron, lingaw, makasabay. Sakay-sakay sila sa kabaw, to sila sa kasaginga. Picnic sa kasagingan. Mo nang importante karon. Ang tao ba nga makalipay nimo? Mo na pangutana. Mo na pangutana. Mo nang pangutana. Ay, dumag! Ugma pa na siya. Ang galing! Ito na ko si Tagminsin o Gardenia. Lamig mo kaog ilang. Oy naman di, ang BH galing. Ay, lamig ka na ipares. Murata ning mga... Atong gingon kang engineer, kuan ba, dyan batilo nga, para sa iro. Nadia. Kamu para... itong iro akong pasabot. At least juicy, dili mo kaog-bukog. Ang salad lang yun, ako mabit-bit. Kalamig sa salad, So, undaon na to ni, kay mga ano ta. Muna po nakatsada na. Kanang guardian niya nga. Lamig ka na isagol ka rin. Jessa! Alam mo, Jessa, sa tiyod anay lang, samtay ako, karon Brad nga, naminyo na ko, Brad. Karon nga, na ako'y pamilya. Lahi rin ako pangunaw na katong medyo bata-bata pa ko nga single pa ko.
Kaya pag single pa ka, dito magiga sa unsay makalipay, unsa akong happiness, in love ka. Karon nga ni mga idara nga nakay pamilya ni mo ma-realize nga ang gugma di mo na mabayad sa tubig, kuryente kung kanara imong agdon. Siyempre magunaw na nagyug ka nga medyo makabuhi ba ni, makahatag ba niyo. Pero sa bagay, sino man po si Jeep nga dagan si kalubihan? Maupod. So pwede ra. Pero mo lagi himon po siyang kaguran. Alam mo, Jessa, kung asa ka malipayon, supportahan ka na mo, ha? Pero asa magi ka? Dito bagi ka sa makabuhi sa imo? Or dito bagi ka O sa masa nag-ingon nga si Jeff Dili Makaboy? Lagi no, lagi wala mo po. Medyo na racist lang eh. Burag pareha ra gyapon, dito ra gyapon silang lugar. O silang daw gyapon silang sadsad, kung dito ra day. Budots lang gyapon. Budots lang gyapon. Gusto nila mo explore og lain. Pero ako ba, kung sometimes na nga napapili yung kakatubang tao nga imong ganahan, pwede kayo adunahan, o katong adunahan, pwede kayo ganahan. Pangita yun atong adunahan, paganahan, pagyuga. Dua perminti ang opsyon. Kung yun na sa mga teleserye sa ABS-CBN ba? Nganong kasagara teleserye, basta galing dato ang bugiro da yun. Takasagara ang kitsay buutan, pobre. Wapay yung kita ng kitang dato pa. Buutan. Buutan pag yun. Tasalbahis. Buhat ra ko tag maboring man sagud bro no. Magbuhat ra ko tag teleserye nga dili adunahan. Ay, adunahan, buutan pag yun. Yan. Mo nang aktor, human ra. 1 week lang teleserye, human na. Walay conflict. Ang galing mo! Ano magaling Brother Bern, basin mapasayo. Dili na March. Maugali. Sorry, ma'am. Pobre lagi, pero kardo masagnaw. Oh, di diba? Willing yung ka magpakapobre sab. Mahal na mahal ko po kayo. Ang galing mo! 901, salamat. Masunod na po, si Joe Romantico. Ang chick boy! Pero good boy! Katso ka daw, apay na record ha, nga nakauna si Poppy ni mo ha. O si Master Poppy, nanday siya? Kami? Ang call boys. Ang mga call boys, masunod na. Dapat inadaw space do. Ang call boys. Kay mong ragma. Ang call boys. Ang call boys. Ang galing mo! Ayan ay, birana sa tani Poppy. Kung magtaas daw ang subscriber, mabugiro daw dayon. Ay, sorry. 902. Always remember that laughter is the best medicine. But if symptoms persist, Consult your doctor!